Welcome na sab mga igsoon sa atong sambingay sa Kristohanon. Kung ikaw usa ka bag-o pa nga nakabisita ni atong nga channel, kini di atong channel nag-upload ta og mga sambingay, mga parables ni siya nga maghatag kining mga moral lesson sa atoang kinabuhi. Og dili lang kay kana daghan pud ta mga topic about sa Pangginoo diha sa live nga mga video nato. So dinhi sa atong sambingay karon, maghisgot ta usab ta og usa ka sambingay alang kini sa mga Kristohanon. Especially good nga do na gyud mga Kristohanon ba nga dali kayo bitaw magkabingkil, dali kayo magkalalis, dali kayo magkaaway unya. Dunay mga kasimbahanan karon nga ang mga magtutuo nga nagsimba sa mga simbahan is na nagkabingkil sila, na nag-away-away sila hangtod niabot sa punto nga dili na bitaw magpakita sa simbahan tungod kay naiyang kaaway didto. So kini atong sambingay karon alang kini sa tanan nga mga Kristohanon. Para masabtan nimo igsoon inani ang atuang istorya karon. Usa ka adlaw niya na dunay usa ka tawo nga nagkuha siya og mangga sa tugkaran sa ilang balay. Samtang taas man ang mga mangga, gidughit ni ang mga mangga. Samtang gadughit siya, gahangad siya, wa siya kabantay nga aduna di ay mga sulom nga nahulog gikan didto sa mga mangga og nahipunta sa iyang mata. Siyempre kay ang sulom o kaning black ants ba, pirti man na siyang pakahalanga, busa, pirting pakahalanga ang iyang nabatyagan sa dihang nasulod ang sulom sa iyang mata o kaning black ants. So ang nahitabo igsuon, samtang galugod siya, nag-atras-atras siya, unya wa siya kabantay di ay, nga dito po dahil dool sa punuan sa mangga, aduna po di ay nagbalay nga hakot o gitawag nato sa English o grid ants. So hakot man sa Bisaya. Ang itom, sulom, ug ang pula, hakot. So asa kabantay dito nga natumban dahil niya sa tanto niyang atras-atras tungod sa kahalang sa iyang mata, natumban niya ang mga hakot dito sa maong gabalay nga mga hakot. So dito gipaak na pud iyang tiil. Bali na gud niyang laguta. Tungod sa iyang kalagot igsuon, unsa maiyang gusto siyang makabalos. Busa nagkuha siya og garapon. Unya iya katong gipamunitong mga hakot o katong red ants o gisulod niya sa grapon. Unya, para pong makabalo sa sulom kay halang lagi kay iyang mata, iya pong gipamunitong mga sulom dito nga naglatay sa mangga, iyang ipangkuha to o gisulod dito sa grapon. Sa lakton nga pagkasulti, daghan kayo na nag-ipon nga sulom o hakot o black ants o red ants dito sa mao nga garapon. Pero samtang nag-observe siya, kay gusto siya nga mag-away-away ang mga sulom, magpatay sila sa sulod, maong iyang giipon para makabalo siya. So samtang gatan-aw siya, wa siya nakita nga na nag-away-away ang mga sulom ug ang hakot. So ang iyang gihimo para gyud nga mag-away-away, iyang gikurog-kurog ning garapon, iyang gishik ning garapon hangtod sa punto nga nagtuo ang red ants o ang hakot nga ang kaaway nila mao ang black ants, ang sulom. Unya nagtuo pod ang sulom nga kaaway nila ang red ants, ang hakot. So diha nagsugod nga nagkumbati sila, nag-away-away sila hangtod nga nangaluya ug hangtod nga nangamatay sila. Apan wa day sila kabalo nga ang tinuod nilang kaaway mao ang gauyog sa garapon. So dinhira ta kutob sa tong istorya igsuon. Sa kinabuhi bitaw sa pagpangalaga nato sa Ginoo. Inani bitaw ang lison nga tumakuha ining istorya is nagtuo ta nga ang atong kaaway mao ang atuang isigataw. Pero igsuon ang tinuod natong kaaway mao si Satanas. Satanas gusto siya nga magkaaway-away ta. Gusto Satanas nga mga tandog atong garbo panahon sa mga panaglalis, panahon sa dili magkauyunay nga mga prinsipyo. Gusto Satanas nga matandog ang atong matag usa ka garbo aron nga magtuo ta nga ang atong kaaway kadtong ato ang gikabangi. Pero ang tinuod atong kaaway igsuon mao ang espiritu sa demonyo nga nagsulsog sa atoa aron nga mangisog ta, aron nga ato ang kontrahon ang atong isigataw. Igsuon niyon ang verse sa Ephesians chapter 6 verse 10. Atong basahon Ephesians chapter 6 verse 10. Sa katapusan, lig-una ang inyong kaugalingon diha sa pagpakighiusa sa Ginoo.
pinaagi sa iyang dakong gahom. Isol-ob ninyo ang tanang kahimanan, verse 11, sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa, verse 12. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom, ug sa mga daotang gahom nga nagmando nining kalibutan sa kangitngit. So dinhi masabot nimo igsuon nga ang maong mga verses nagaingon nga wa kita nakig-away sa unod ug sa dugo. Unsa may ibot pasabot ana? Wa ta nakig-away sa pisikal nga ato ang makita. Ang tao nay unod apo say dugo. So nagkahulugan kini og pisikal nga imong mga makita. So wala daw ta nakig-away sa pisikal nga ato ang makita. Kundili asa man ta nakig-away? Nakig-away kita sa dili makita, sa espirituhanong gahom nga nagmando nin kalibutan na sa kangitngit. Sa to pa, kinsa man ang espirituhanong gahom niyang gipasabot, mao ang gahom ni Satanas, ang demonic forces ni Satanas. Muna nga igsuon, kung naakay nakaaway, naakay nakabinggil, imo ba ng kauban nga magtutuo, imo ba ng igsuon, imo ba ng ginikanan, imo ba ng pamilya, ingnon ti ka igsuon, kung tinuod kang Kristohanon, muila ka kung kinsa gyud ang tinuod nimong kaaway. Ang tinuod natong kaaway, dili ang atuang pamilya, dili ang atuang isig katawo, dili ang atuang isig ka magtutuo, dili ang makita nato sa pisikal, kun dili ang tinuod natong kaaway, mao ang dili makita nga mga demonic forces o espiritu sa demonyo o walay lain nga nagmando niya na mao si Satanas. So unsa man nato pagbuntog kanang mao nga klases kaaway? Kay kinahanglan man ta nga malig-on sa atong paghihiusa diha sa Ginoo. Para mabuntog nato ang tinuod natong kaaway nga mao Satanas. Mao nga ni instruction sa diri nga lig-onon daw nato ang atong paghihiusa sa Ginoo. No? Atong paghihiusa sa Ginoo, atong pagalig-onon. Ang atuang time diha sa Ginoo, kinahanglan atong atimanon. Kinahanglan di ta magpakabaya sa atuang panahon diya sa Ginoo. Kay the moment nga mugamay ang atong panahon diya sa Ginoo, mo nay panahon nga mosulsog maayo sa tanas atong kinabuhi. Unya matingala ka nga daghang mo sa bikil nimo, daghang mo kanang musamok-samok nimo. Unya gamiton sa demonyo aron nga matandog ang imong garbo ug imong kasuko ug makig-away na kanila, makig-away na ka sa mong tao. Hinumdum igsoon ha, ang atong kaaway, tinuod nga kaaway, dili makita. Kung dili, atong tinuod nga kaaway, dili makita. Mao si Satanas, espiritu. Kana atong mga nakita, dili na mo'y tinuod atong kaaway. Actually, dunay espiritu nga kasulsog nga kinahanglan natong rebukeon. Igsuon, kung maabot ganis punto nga, dunay mga panaglalis, panagbingkil, dili magkuyunay sa mga prinsipyo, ayaw kalimot sa pag-rebuke. In the name of Jesus, atong gamiton ang ngalan ni Jesus. In the name of Jesus, I rebuke demonic forces, spiritus kalagot, spiritus kasuko, espiritu sa demonyo, espiritu sa garbo, kana ato ginang pag-rebukeon. Kaya nga naman, kung di nato na rebukeon, kita gyud ang mag-away-away. No? Sama sa mga istorya, nagtuo ang Black Ants nga ang kaaway nila ang Red Ants. Ang Red Ants po nagtuo sila nga ang katong Black Ants silang kaaway, pero ang tinuod nilang kaaway ang naguyog sa garapon. Gusto Satanas nga iyatang uyugon aron nga kita magkabingkil, di ba? Pero hinumdumi ha, dili ang ato ang isig katawo mo'y tinuod natong kaaway. Si Satanas mo'y tinuod natong kaaway kay siya ang nagsulsog sa matag usa aron ta madala, aron ta mualsa, aron ta mubukal, aron ta masuko, aron ta maglagot, aron ta matamnan og kaligut-gut ug hangtod nga dili na taganah mutagad sa mga tawo. Munay nahitabo karon sa mga kasimbahanan. So puli nga nakakuha kag lesson aning mga istorya nato igsuon. Dili pa ulahi ang tanan. So dinhi lang ta kutob. God bless. Ug kung bago pa ningat sa channel, kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay. Glory to God, iyang tanandong himaya.